Maayong buntag kanatong tanan, mao kini ang pinaka-update sa panahon diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province nga gi-issue karong Martes alas 5 sa buntag, Enero 23, 2024. Ang weather system nga makaapekto sa atong nasod mao ang amihan nga hangin nga kini nagpadayon kini makaapekto sa Northern Luzon. Samtang diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province, din makasinati sa usahay pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatapat nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod kini sa localized thunderstorm. Posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta kung adunay dalugdog o severe thunderstorm nga masinati sa inyong dapit. Hinay nga kasarangan ngadto sa makusog nga hangin ang mahuyop gikan sa silangan ngadto na sa amihan silangan direksyon nga mopasalabi diri sa atong dapit o kasarangan ngadto na sa dagko ang mga balod sa kadagatan nga adunay sukod nga wave height nga 1.2 meter ngadto na sa 3.1 meter. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24 ngadto na sa 30.2 antas sentigrado. Ang dagat motaob karong gabii sa alas 7:56 nga adunay sukod nga 1.1 meter ug mohunas karong buntag sa alas 5:25 nga adunay sukod nga negative 0.3 meter. Ug wala tay gale warning nga giisa diri sa Mindanao. Ang adlaw ning subang sa alas 5:59 sa buntag ug mosalop karong hapon sa alas 5:38. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao, kini si Francis Simorlan.